Tulo ka balay na ugdaw sa sunog samtang laing upat ang nakan-an sa kayo sa Barangay Tejero kaganihang bundag. Kabisayan gibutang ubos sa heightened alert tungod sa pagbisita ni Presidente Aquino. Puluting sa trapiko ipatuman din sa Dakbayan sa Sugbo, sugod sa alas 5 ugma sa buntag, alang sa pagsaulog sa anniversary sa EDSA Revolution. Gisugdan na sa pag-demolish ang building sa Cebu City Medical Center aron tukuron ang bagong hospital. Gisaulog karong adlaw ang ika-77 nga kasumaran sa pagkahimong syudad sa Sugbo. Bayo nga po Sugbo, Kabisayan og sabantang mga dapit nga maabot ning atong tulmanon. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatod namang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Pinaspatay ang gihimong pagpangandam karon sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo uban ang mga sakop sa Malacañang alang sa commemoration program nga ipadayon og mga adlaw nga tambungan ni Presidente Noynoy Aquino. Human sa kalihukan ugma sa Kapitolyo, mudiretso ang presidente sa lungsod sa Bantayon aron susihon ang kahimtang sa rehabilitation efforts sa Northern Cebu. King Perez, Suginlimi. Padayon nga giandam kining dako nga stage atubangan sa Cebu Provincial Capitol kay dinhi ipahigayon ang programa ugma. Sukad gipahibaw ang Kapitolyo nga dinhi sa Sugbo ipahigayon ang pagsaulog sa ika-28 nga EDSA People Power Commemoration, padayon ang panaghugpong sa mga opisyales niini ug mga taga Malacañang. Kini ang labing unang higayon nga ipahigayon sa Sugbo ang maong kasaulugan. Gawa sa mga local officials, tambungan sa mga kadagkuan sa nasudnong kagamhanan ang maong kalihukan. Usa sa mga highlight ugma, mawang salubungan, diin 600 ka mga sundalo ug laing 300 ka mga sakop sa ROTC ug 3,000 ka mga estudyante gikan sa mga tunghaan sa University of Cebu, Cebu Technological University ug Cebu Normal University ang murianak sa pagsugat sa armadong kusog ug mga sibilyan. Kini sabang unang higayon nga mobisita ang presidente human sa bagyong Yolanda. Alas 8:30 sugdan ang kalihukan ugma o gipanglantawan nga moabot si Pinoy alas 12 sa udto sa lungsod sa Bantayan aron susihon ang rehabilitasyon sa Northern Cebu. There are 70 plus provinces. No? So dili siya ingon nga ngano karon nga because the president is running the whole country. So in terms of schedule, hindi man ta mo makasulti nga dapat every week na siya nga rin. No? What is important is this, that the president is coming on a very special moment in our history. Sa pag-abot ni Governor Junjun Davide gikan sa iyang official trip dito sa Japan, giangkon sa gobernador nga nakalitan siya sa desisyon sa presidente na dinhi sa Sugbo ipahigayon ang commemoration. Nang hinaot si Davide nga unta magahina na gyud ang pondo alang sa rehabilitasyon sa amihanang Sugbo. Hope na mag-istoryahan na yung Mr. Presidente. I will be accompanying him sa Bantayan because that's what I was told. No? From here, he will proceed to Bantayan and I'm part of the party, Bukuyog niya. Ana sa 5 ngadto sa 7,000 ka mga taong gilantaw nga mudagsa diri sa Kapitolyo ug mga adlaw. Tungod kay usa kini katalagsaong higayon giawhag sa mga opisyales nga motambong nga mga Sugbuanon labaw na sa mga estudyante nga way klase ug mga adlaw aron makasaksi sa paghandom sa makasaysayanong panghitabo sa atong nasod. For them to appreciate na kaya sila nakaka-Facebook because freedom has been restored. To join the celebration, okay, this is a rare opportunity for us to be part of this celebration. Kaya for the last 27 years, dito naman sa EDSA, sa Manila. King Perez, News 5. Gisaka na sa heightened alert status ang kapulisan sa tibuok tungang Kabisayan subay sa kasulugan sa anibersaryo sa EDSA People Power Revolution. Andrea Patenia, Suginlumi.
Sugod kagahapon, gipaubos na sa heightened alert status ang tibuok Rehiyon 7 alang sa pagbisita ni Presidente Benigno Noynoy Aquino III dinhi sa Sugbo alang sa kasumaran sa EDSA Revolution. Gipahibaw ni Police Regional Office Director Danilo Constantino nga dugang pulis ang ilang i-deploy gikan sa Regional Public Safety Battalion, Cebu City Police Office, Cebu Provincial Police Office ug PRO7 ug mga militar gikan sa Central Command aron mobantay sa dakwayan sa Sugbo ug Northern Cebu nga maoy mga lugar nga bisitahon sa presidente. Giingong nakadungog na silang taho nga adunay grupo sa mga mag-uuma nga buot mag-rally ugma mao nga iya na kining gipa-monitor. I just directed yung Chief ng Regional Intelligence Division to further monitor and validate yung information regarding the plan of yung farmers group daw. Lakip sab sa mong supervise sa mga pulis nga i-deploy ugma mao si Police Chief Superintendent Catalino Rodriguez Jr., ang Acting Chief sa Directorate Integrated Police Office Visayas nga miabot sa PRO7 kaganiha. To supervise also yung security preparations in regards to the visit of the President. Laing gipahibaw ni Constantino nga di nila paduulan sa mga relihista ang Kapitolyo ugma ug kutob lang sila sa Fuente Rotonda makapwesto. Meron tayong hinanda ng mga CDM platoons para naman hindi siguro sila makalapit doon sa activity area. Di mo komento si Constantino kung dako bang hagit kanila ang pagbantay sa seguridad ni Pinoy tungod sa giingong bati nga performance sa nasudnong gobyerno sa Yolanda Relief Operations. Apan matod niini gihangop niya nga ang Sugbo maoy gipili sa presidente isip lugar nga sa ulugan sa EDSA anniversary. Siguro para sa kanila is to bring the government closer to Central Visayas, specifically Cebu. Andrea Patenya, News 5. Gipatuman sugod ganinang alas 12 sa Odto ang rerouting sa dakbayan sa Sugbo aging pagpanghandam sa pag-abot ni Presidente Noynoy Aquino ugma alang sa paghandom sa EDSA People Power. Ugma sa alas 5 sa buntag, ipatuman na ang mas labing dako nga pagsirado sa mga kadalanan. Kadang sakinan gikan sa Guadalupe ug Badawa nga mosubay unta sa dalan Inveles adto na mo diretso sa daan Don Hill Garcia paingon sa downtown area. Kadtong mga sakinan nga gikan sa Lahog nga mosubay sa Escarrio dili na sab makalaos sa Capitol ug adto na kami palikuon sa Juan Osmeña liko sa Don si Avila ug gawas sa Osmeña Boulevard. Gipahibaw sab sa Sitom nga sirado ang dalan gikan sa Fuente Rotunda paingon sa Provincial Capitol. Ibalik sa normal ang dagan sa trapiko alas 12 sa Odto ugma. Gisaulog ang 77 nga Charter Day kon pagkahimo nga syudad sa dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Gipanguluhan ni Mayor Michael Rama ang paghalad sa mga buwak ngadto sa amahan sa Cebu City Charter nga si Don Vicente Rama. Ang kalihukan gitambungan sa mga kawani sa City Hall lakip na sa mga sakop sa kapulisan ug kabomberohan. Don Vicente Rama never died in vain. For fighting alone, I will repeat, alone for cityhood. Subay sab sa ika-77 nga kasaulugan sa Charter Day celebration sa dakbayan sa Sugbo, gipahigayon ang Charter Run ni adtong Domingo sa Kadlawon. Ang maong dagang gipanguluhan ni Mayor Michael Rama ug Cebu City Police Chief Senior Superintendent Noli Romana. Dunay midagan alang sa 10K, 5K ug 3K. Getting to know where we are on our state of health, because it can't be that we will always just be on working. Nangaangol ang unom ka pasahero lakip na ang driver sa gisakyan nilang tricycle diyang gibanggaan sa Honda CRV nga gimaniho sa Koreano nakainom og ilim nung makahubog. Ray pasaporte sugid limi. Maayong pagkabalintong ining tricycle humandas magi sa Honda CRV nga gimaniho sa usa ka Koreano nga gituuhang nakainom ganihang alas 3 sa kadlawon dinhi sa barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu.
Ang unom ka mga sakay sa maong tricycle lakip na ang driver ni ini. Nangaangol o gidala sa Mactan Doctors Hospital. Giila ang driver sa tricycle na si Ismail Mahmud, usa ka Muslim na nanimuyo sa iba basak sa maong syudad. Gingong nagsubay sa susamang direksyon ang duha ka sakyanan ug matud sa mga nakakita nga nanglupad ang mga pasahero sa tricycle human kini kalit nga gibanggaan sa gimaniho sa Koreano kinsa nagdumili sa pagpa-interview. Lingkod mo ko dira. Duha ka buok pasahero ba nang lupad. Ditong sa og driver sa Koreano kusog sa kagdagan pag overtake niya mo ton tuwad naigo mo na motor mo ton labay ang tunduha mo ton sa limuang og dagan asa pa doon kay sama diri dugo diri ba tong kauban nato tong grabe. Nailhan ang Koreanong nakadasmag nga si Jong Ilkong. Wa ra maunsa ang mga kauban ni ini nga giingong puros nakainom. Nangabot sa ospital ang kabanay sa driver sa tricycle kay wa mo pirma ang Koreano sa tambalanan kay wala kuno kini kwarta hinungdan nga ila kining gipapriso. Para makapirma siya, makabayad siya sa iyang sala. Wala may kagasto sa ospital. Pananglitan dito, maghahigit siya gasto ani iyang obligasyon sa mga nadasmagan niya sa hindi. Wala mo, hindi mo katulog mo. Amo lang ko ano, dako na lang na mo, kamera mo ko ano yan. Willis ba yan? Wala Wala sa idang kwarta. Sa rasa karon kadlawon ba diba? Ang buhaton karon sir, ang bumnig bikil na ilang mo pasensya sa igo dia. Ground magyapon na sir nga makuan. Pwede siya maditin. Re Pasaporte, News 5.